Guys, majong buntag ninyong tanan. Ako na po ni Zejin Verse. Karon guys, sige may eskwela na dyan. Mangyatid ni Junjun. Hindi pa kuno kong ipahumutan. Parang makauyab ka? Makauyab ka na. Ano dayo gumot, makauyab di ay. Makauyab guys ha? Anong bayab ka? Kayang makauyab ko. Oh, problema na ni mo. Di na na problema. Oh. It's your problem. It's not my problem. Hindi mo kong pahumutan. Hey guys, good morning guys. Eskwelahan. Eskwela na po siya guys. Busy na sigayan sa ijang pag-eskwela guys. Nandiyan, manglakaw sa amin guys. Yes, wala ka sa mo. Morning guys. Morning. Good Good morning ninyong tanan guys. Ala, agmas di ay. sige. Daya awas Jijin Verse agmas, way mas. Sugogi yan, kay malit ka na. Ligligo kay malit na. Yung anong dugay na nga mata. Mas mama na ninda. Puno-puno ang mga tricycle oh. Lahat pasahero guys yung arong buntag kay lahat estudyante mo nakay. Pero gamay parang di balik kita klase be. Kita din pasahero na. Kaya na miss ko guys eskwelahan. Yo, good morning yo. Pakyaw man. Pakyaw kirme. Camping ha. Bye-bye. Motor yan. Tanaw. Nami daris pan guys merkado kay mamalit mi ka ng itlog. Hi guys, good morning guys. Kita magdugay kay patang-tangin na kasi dugay patay tayo. Ano bawal ya magparada? Bawal. Kay. Bawal. Asan di dapat magparada? Anong bawal? Maranaut. Ngit man. Sarado pa di ay. Sarado mo. Sarado pa kay sadyo pa man. Balik na lang ang taon dyan. Waday kurinti. Sayang tagpuan. Okay, ito di ay kuwan. Burnout. Di burnout ko dun sa bahay. Out yun. Patay. Patay kurinti karon. Napa kay tubig dito na pundo. Nandiyan na panghapon mo sigaw at kay magamit na tubig. Kaya huwag kurinti guys. Mamampuy ka nang naitubig. Batay, wala pa yung nanghatang kong gabi. So nga, burnout. Kasi nandiyan na po ng hapon mo sigaw. Wala batay tubig na pundo. At tayo magamit ron. Ang saan pag message nga, wala may internet kaya kurinti. Mag-load. Ayog dito sa bahay guys. Kaya magpisunit naman ko. Wala may kurinti. Saan na ni karon may internet. Ay kwan guys, pasahero. Sakay. Ningapit ni Kwan guys, pamasahero. Puno pa ko numis pasahero. Ya. Siyempre, dari sa likod, ako radyo mo kabadyo, dari way lain. Masahero pa mi ka ng hapit. Kinamay pasahero. Masay nga ron bitaw nga ka ng Kwan. Klase na. Ang pis-to-pis di patanan. Pili ra. Pero kahit pa paano, nanay Kwan, pasahero rin para sa una nga. Wajay pasahero. Dama to guys, gahatag minigiyan dyan. Hapit-hapit ko rin pamasahero. Dyan hapit ko rin pangumpra. Dyan karon sa friends nami guys. Nandiyan guys, dyan na miss friends. Kaya po ko na dyan naglakaw.
Okay, pag chicken na. Hmm. May chicken. Wow. Ngayon na lang. Sakuha na ta. Max na yelo daw. Sunda-sunda na yung ilista. Para hindi magbalik-balik. Nailista niya dia? Oo, hindi min. May trabe. Nawa naman na rin mga baligyan. Hindi min. Oh, Mas. Cloud9. Wala man. Mandihang mga gipangista ni mama. Asa na nato pangitaon. Ilara na ka items, tulora ka items. Wadi agi diyang gipangsugo nga mga kindi. Karing cream stick nga milk daw. Kani, Kani. kana puti. Ano ka na? Mingaw ka jog friends karon guys. Hoy tao. Ngayon makablog ka. Wait ko. Gaway music kay kasagaran mag kuan mi dani. Nay music karon way music mingaw. Ang bagay to be. Katong kuan kapi nga mais. Wala bit na nakaripak sa. Kuha ka na nalang gumita kagwa. Hilig di ka mangitagwa. Wadi ang mga kinding itong isugo. Way trabit, way kindimin, Pagulbul to. way max. Bala siya basta nga ko wala. Kaya lisod na mamunit tagla eh. Ngayon tayo nabuusa. Sige nang ninda guys, pero kami lang may tigkumpra kay. Wala na, tara na. Wala Kita na. naman sila sigang tuhod. Siguro yung tatandri kami sa train. Si Jare ang mga gipatinda-tinda kay rong malingaw siya. Try na to sa merkado, basi na sa merkado. So, narabat pisod tong mga butanganan ni Jakindi dito. Kasi din naguba pa. Kasi mabutan tala ni Siyam-Siyam. Wala siguro ang linya. System nila. Okay, pag run out, nawala man ako. Dugay pa ni. At ito sa merkado. Kaning balikan dani. Para mangdugaza. Dugay pa dyan siyempre. Ato sa tag merkado ta dahil ato sa nangitabi dani. Guys, kaya ba mo kung nagilang system. Kamu sa nang ibilin diha, dayan mo ra nang balikan ng ja. Dugay sa bayan ng mayroon. Ato sa Mikuan, merkado. Tarangan pa dagilang system kaya na ako nining buto. Hindi mo katuwa tarat to, mabutan tag siyam-siyam. Ilalim ng dugay wiring be. Subadyan pa tong mga wiring, di ara pang kadugay. Asa mo itong parking nga di oy? Ato dito sa parkingan ng area, nganong ni madjakadani nga, di man pwede. Hindi mo tuyok ra mo. Muwat na pagkakipaging ka, oh, yung tricycle na kuha na hawa diha, huwat na pagkakingnan ka. Anong di dyan ka mo parking ka sa parkinganan, muwat ka kipaging ka diya sa merkado nga nung nagparking ka nga. Hindi ako kung parkingan na niyo. Pwede. Ikaw gahi, dyan ka guno-guno. I-try na mo direct pangita sa merkado guys, katong nagipang sugo ni mama, kay dito sa Prince, gubag ilang system. Mga kuha na mo ko na guys, mga kindi-kindi, kaya ng mga kuhan sa mga bata ba. Pinalinya-linya ba mo ha? Guba na mo na nga. Di mo nila mauli sila. Pinalinya pa ko na. Mo di ay gamay rin, tawin pala guba di ay. Puro na laman wa. Muli tawin. Muli ta, balik ka na to ma. Karaan, hindi ko mangita oy. Mga
Para naman ko na maintindihan. Ipangitan ni Mapis out naman siguro nakaroon ng ijang ito. Kato Wan, kape na kapalit na may kaping mais nga Maria. Ano guys na? Kaping nga mais nga Maria. Maria. Maria banwa. Wala mo mapalit tong ijang ipang sugo nga. Mga kindi, peace out na siguro ng mga kindiha. Kaya dito friends wa, dari po dua. No, gasa na pangitaw paging sa merkado nga gimang tricycle na diha naka parking. Parkingaran mo kita. Natulaging das niya gipaging lagi ka. Bawal man diri. Kana parkingaran mo na. Munong musunod jud kas palisi karong di ka ma-paging. Pero aray ko, Rico. parang inita. Loya sa nangumpra kayo ng pal. Isa gi kani. Sinagikan. Kanis daw ay. Ni aramang baghana. Transfer be, naplatan din na biyo. Ah, nagabaring isa din gibalin dito sa pikas. Ang naghanang isda di dubok na gud na pa. Ay isda. Madubok ko na naman ay ice. Di na madubok ko. Nara na ba diyang inita? Diyan kano sa pakana nila nakuha ng mga isda ah. Yung gahapon pa di dubok na gud na ron. Hindi na presko kay naisa na. Parang kalinaw wagwan guys dagat. Oh, Nagkagubot na ba sila dyan? Ano lang nagkagubot na basig libre ng isda ako. Ay, libre. Nagkukulihan lagi sila dabi. Basig ganig libre na ako. Gisa ka bakit to? Nagkasaling gubot man sila oh. Nakaukaw. Nagkagubot. Nakagubot ba ito sila oh. Hindi naman ito. Ilang itagutan. Klara na ba ka dyan inita? Hindi nga tagahang simod sa sobras kainit. Diyan dagat guys kaya rang katinaw. Makuha na sila para ila po di pang baligja. Moday na nagkasaling gubot sila. Daw no mag-iilog man sila nga parehas raman na isda. Ramang dagana dana oh. Agbot. Kunog duha basig na namitbit na nang way bayad. Basig isa kay nas tricycle na rabay mga tricycle nga nagiatang. Kulihan ko. Ay, parang natanga. Nga parehas raman siguro na isda nga kagsuda ng isa kay bakit manok. Isa manok. Isda manok naman nabutan lagi. Klaro niya. Ilagong kagubtan nga pares raman na isda. Kagubot gud sila gud nga pares raman na isda nga kagsuda ng isa kay bakit nagabri manok. Para magdagana dan ng ice bucket. Nagana na. Nayabag. Kuwang ra ba kunog duha basig na Gikargawan na. bayad. Wa bayre. Siguro kaning mga tawo mga angkatay ni sila ila pa ni Gisamukan. Baligya siguro po din nila. Para magkaliwaras, di man maghiwat. Ija ay magpanggikuan nga ramang dagana danao. Di man nakapan din sila dinas tag-ija na ng isda nga kuwang-kuwang Nagkulang na na. Mahal ra pag manira nabi tag manira nabi kasagaran tagkuan be. Hindi nga ba ito nga kuwang nakunog duha? Kasagaran na nakadakabe kay 5,000 na be. Asa kagi ka ng mga isda Oh, ha? dumagiti yung kasagaran be. Negros. Andiya gidunggo dani. Diri gidong. Nagijang-ijong ko guys kaya aram mga jung initag-init. Sakit mga Diyos mata. Aram mga jung inita. Na sila dagto nag-iinilagay sa isda. Masig libre na pa kuha isa kayas bakit ka. Asa ka kuha? Kulang nagdugaw is bakit ko no. Posting malakan si tagiya na patay gid sila na. Daghan na ba tog tawo ganiya nagijahay na laman sila Gani. ginira. Diyan na rabay tricycle pwede isa kay dagon. Magkulang ba? Katong day nagpabugo nga tricycle ganiya nakadana tog duha kayas bakit. Patay na. Kay naingon tong kuan nga kuwang na kunog duha kayas bakit. Nagajud mo. Sabkan Kulang mo na. sinjo ang amo. Kuwang na na. Makalingaw po tanaw ni mga tao makasaling gubot no. Kasaw kay sila. Malingaw ta mo tanaw ba. Kasaw kayo. Nandiyan nagjabag-jabag ta. Kasi May nga naputos mga bilat yung ina. Mana na sa tagon? Nandiyan wara ba ang kumpra. Para makadawag kung prahonon. Ikasang panta. Bata ka pangumpra ra ba? Diyan nagjabag-jabag pa ta dani. Nandiyan guys, manguli na mi guys. Malingaw ko dari naglantaw sa mga tao nga naginiligay isda. Now, warang daghana di ay. Tagi pwede tayo. Mag-iilig sila nga ra pa magdagana oh. Mag-iilig man nga ra pang dagana kasi pa oh. Wanay pasahero guys, mingaw na. Ganigang kahaupat ka mo kayong karga kanina. Oh, puno mi ganiha guys. Karon, wala mingaw na.
Kung na po, di nating gawa sa eskwela. Pero di na kumuban, kay init. Kani haraman to, paghatag ni Gian, panuban ko, apit ko masahero. Kapan kami. Matakadalang pangmurahay. Mas kasabantag madugay ta sa makatuwa sa dito, sa muabot naghapon, sa ligyapon mo na raputin. Maglala masako la. Lalo kang masuko kay ningabot naghapon, wapatay, gawatay ga. Hindi na ko pilat sa minari sa Katuko. may na po to. Excited na ba itong display sa mga kindi kay wala pa mga sartong sa mga kindi dito. Agad na ba dyan isa kong mga kindi? Wala Wala ba? kanan. Was friends, was merkado, way kindimin, way traffic, way map. Wala naman siguro na karon. Ay, grabe wala. Anong wala lagi dito? Mga karaan na ba dyan ng mga kindiha? Bata pa ko. Ana na. Kanang snowbird, kindimin to, way traffic. Imbes na mag-picture ko dito sa baybay, wala nung ko ka-picture kaya nalingaw ko sa mga tao nang nililag sa is. Bakit? Wala nung ko ka-tiktok, mag-tiktok ko dito sa dagat. Init kayo, tiktok na yung bata. Pinalingaw na ko sa mga tao nang nililag sa isla. Sa katong mga isla, mag-ilugan man. Dili to galong tong kuan to tamarong. Di man dahil lalim mamasahiro. Karoon pa ko nakasuway o banaban mamasahiro guys, di dahil lalim. Medyo na laman, nakasuway po ko kung sa kinabuhing mamasahiro. Pero okay ra, basta perminta kay chicks ba? Marang ka lami, no? Mawala init. No. Hindi na mawala Uy, init. kaya naging unana, kung may unana, mo na pag-ubikto na. Kaya dyan ka ng termini mo sakay. Dig. 16 dyan, lami. Iway ka po eh. Siyempre, mag-hike-hike, managmata. Kaya lami ko. Mo ko na yampay. Uy, mga hard. No. Balo lamang. Ano na mga jamuang ko. Oh, among rin no. Pili ko. Ako na barker sunod guys. Sakay ni, nagkumasahero ni sunod. Ako na barker. Ako na tigsingkit. Guys, sakay na mo guys, daring. Asa man? Asa ba Okay, kayo? wapo. Matso pa ning ang driver. Ayos ka. Ako'y tigsingkit ba? Para ang mga pasahero mo. Oh. Dispatcher tayo kay dispatcher. Pero di na kumugan sunod. Kung gano'n, Init. Diyan ka ng kabangbana, luoy. Kaya naguli. Awa dyan pa sa sawa. Nga gamay ray kita. Jadi pa dyan lalim masahiro. Kaya rakainit. Adyo na naman. Nakasuway po ko. Panukan. Kaya hapit na mi guys. Jawa mi dyan na kumpra. natapas ito nga mo doon. Mi dyan kumpra. Nanamis bahay. Nandatutua. Wala ka. Mala sa imong pangumpra. Nasunog ang system sa Prince. Ni Yasu ang ilang system Naining sa buto. irang Amang buto. napalit ka pira. Dyan nga to Miss Mercado gahapit. Wa. Nakasud namin. Nakapalit na Miss Uban. Nakabutang na gud sa kuan. Ning pila na Miss sa counter. Dyan nga nagwardya nga na problema. 35. Hey guys, nakauli na gadget mi guys. Gika sa mga lakaw-lakaw ni Junjun. Diyan ako dari kay grabing ka alimuot ka do sa kananay. Sud. Andiyan guys, mag-shoutout sa ko guys. Shoutout ni Elinita Molina nga naa sa Alicia Bohol. Ay te, dagan kanyang salamat sa imong suporta. Andiyan pagamping diya sa Bohol. Andiyan kita-kita tapon. Makaulit ko. Shoutout ni Kuya Bobby nga naa sa England. Ay Kuya Bobby, pagamping permi diya sa England. Labi na si mga pagpanarbaho matagadlaw. Amping permi, God bless. Shoutout ni Salumi Ramo. Ay te, dagan kanyang salamat sa imong support natin sa pagamping sa kanunay. Shoutout ni Mers and family. Ay ma'am, pagamping permedia ma'am, God bless. Shoutout ni Angela Picarmon. Shoutout ni Nita Coson. Shoutout ni Lourdes Saladin, pagamping permedia sa Kuansis, Japan. Shoutout ni Gian Margaret, dagan kajong salamat dahil sa imong suporta. Sige jud tanaw kada adlaw una gajud magat heart. Dagan kajong salamat sa imong heart kada adlaw ikaw jud mauna. Out ni Poli Ugaw. Dagan kajong salamat sa imong suporta. Shoutout ni Aluna Bisaya, dagan kajong salamat ma'am sa perminimong pagtan-aw sa among video. Shoutout ni Jit Mendoza.
Hi ma'am, salamat ma'am sa permi mong pagtanaw sa vlog. Shoutout ni Ate Pili sa Taghap. Dagan kayong salamat sa imong suportan sa pagamping sa kanunay. Amping mong tanan guys. Shoutout ni Roselyn Garcia. Hi, dagan kayong salamat sa imong suporta ug sa imong perming pag-heart sa imong video. Shoutout ni Ate Edina Kanyite. Hi te. Dagan kayong salamat sa pagamping sa kanunay. Shoutout ni Marciana Modina. Dagan kayong salamat ma'am sa pagambing sa kanunay ma'am, God bless. Shoutout ni Ingracia Moral. Dagan kayong salamat gaw sa permi mong pagtanas ng vlog sa pagamping permi sa laing nasod. Nakalimot ra ko ga sa kadapit sa laing nasod basta pagamping sa kanunay. Shoutout ni Sis Catherine Kuray. Dagan kayong salamat sis sa imong suporta ug sa imong pag-share sa mga vlog. Shoutout po ni Janice Nalsaro Garcia. Dagan kayong salamat sis sa permi mong pag-share sa ang vlog kada adlaw. Shoutout ni James Will. Dagan kayong salamat sa imong suporta sa pagamping sa kanunay ug asa man kakaron. Nandiyan guys, marato kang shoutout karong adlaw. Dagan kayong salamat sa permi ninyong pagtanos ng vlog. Dagan list ninyong tanan magamping mo sa kanunay. Magkita-kita na punta sa sunod ng vlog guys. Bye bye.